Lain nga kalainan sa makasasala og sa mga matarong nga tao kining pagtuman og sugo. Dunay duha ka sugo dinhi sa kalibutan nga or magsusugo, kana bang tigsugo ba? Ang buutan nga tao musugot sa sugo sa iyang isig katao. Samtang ang dautan nga tao, ang iya ra gyung sundon ang sugo sa iyang kaugalingon. Lingiyay mong tupad. Ingna, musugot kag suguon ako. Ingna. Oh, nawa, di ba wa mang lingi. Gisugo ta mo ha, gisugo ta mo paglingi, pero jutay kayo ang nituman. Pasabot ang imong sugo, ang imong kaugalingon mao ra gyud imong authority. Dili ang isig katao. So kung nangato na ganing kaugalingon mo'y mahimo natong authority, mahimo dayon tang dautan nga tao. Mo nang ningos Kristo, gusto gay mong mosunod nako, gusto mong mosunod sa Ginoo, isalikway gid ng imong kaugalingon. Sa atong unang pagbasa, ang mga anak ni Jacob katong napo kabuok nagsunod sa ilang sugo sa ilang kaugalingon. Og unsa may sugo sa ilang kaugalingon? Ang kasina. Nasina sila sa ilang manghod na si Jose, ilang half brother. Kay lagi murag pinangga sa ilang papa. Ang sugo sa papa ni Jose, adto ang imong mga igsuon, apasa sila, tabangi sila sa ilang pagpasibsib sa mga hayop. Nya, si Jose, ingon din siya, andam ko. So si Jose, nagsunod sa sugo sa iyang isig katao. Unsa man siya, buutan o buangon? Very good, children. Pag-abot na nila diya, niya didto, nga iya nagyong naabutan ang iya mga igsuon, moalagad na unta siya, uy, gihubuan siya, gikulata o gihug sa tabay, kay gustong patyon. Gasunod sila sa ilang kasina o sa ilang kalagot. Unsa man sila, buutan o buangon? May kay mo mo analyze. Ilang gibaligya si Jose, gigapos, gibaligya isip ulipon, dad-on ngadto sa Ehipto. Wa gyud magtingog si Jose, wa sa mingon mga animal mo, mga buang mo, unsa pa na iyaw-yaw, nisugot lang kay lagi dispose siya nga mosunod ko sa sugo sa akong isig katao, bahala nag magantos ko, bahala na og mamatay ko. Unsa man siya anang puntoha, buotan o buangon? Naghimo dayong istorya ang mga igsuon ni Jose. Pag uli nila sa ilang papa, ingon din sila, pa, namatay si Jose, gikunis-kunis sa mga mananap nga bangis, namakak sila. Unsa man sila, buotan o buangon? Nilingian na sa imong tupad, ingna, buotan ka o buangon? Ha, o na. Mo bitaw magtan-aw taron sa global situation, kinsa may buotan karon, ang Amerika, ang Israel og mga allies o ang Iran og iyang mga allies sad? Secret. Atong tan-awon kinsa nila ang nagtuman sa sugo sa ilang gusto o kinsa say nagtuman sa sugo sa ilang isig katawo. Sa ato sa dinhing Pilipinas, kinsa may nagtuman ron sa sugo sa iyang isig katawo? Gi-impeach naman si Vice President Sara didto sa Committee on Justice. Unya tagaan siya 10 days man tingali na para pagtubag sa mga judgment sa Committee on Justice regarding sa form and substance. Nya ang sunod ana, adto na tibuok ng kongresista ang mo himo na sad sa ilang judgment. Posible na pod na nga ma-impeach sa na sa tibuok yung kongreso. Kaysa Committee on Justice, 54-1 ang score. 54 ang niingon nga sad-an gid na siya. Sad-an gyud. Usa ra niingon, "Dili ko motuong sad-an." Nya mag-argue-argue na pod na sila dito tanan. Og ma-impeach gyud si Vice President Sara sa Kongreso, kinsa kaha nila ang nagtuman sa sugo sa isig katawo? Si Vice President Sara o ang mga congressmen? Secret. Atong panid-an. Og usas basihanan nga nagtuman ta sa sugo sa atong isig katawo, ang atong mga desisyon o mga buhat makahatag og kaayuhan sa katilingban. Apan kung magtuman ta sa atong personal nga sugo, labi nagtinukmod sa atong garbo, kasina ug kasuko, ang resulta sa atong mga desisyon o mga buhat makahatag og problema sa katilingban. Ana. Kining pagpamalit ninyo og slot, nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Sa ato pa nakahatuman mo sa sugo nga Diyos non buutan mo. Kung di ka mo palit og slot, nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Buangon ka. Ana ra na. Kung tigomo nimo imong kwarta kay para gyud sa kaayuhan nimo, nya imo dayong koralon ang agianan sa katilingban kay di na nimo paagian ang inyong dahan. Nya mamalit din kag sakyanan, adto nimo iparking sa agianan sa inyong silingan nga mao ang karsada kay imo ginang angkonon. Aw, buangon ka, naghatag kag kahasol sa katilingban. Ug unsa may mahitabo sa mga buangon? Unsa may mahitabo? Gisaad na ni Kristo, ang Ginoo mao'y maningil nila. Matod pa diri sa una sa atong ebanghelyo, ang mga saop giangko na nila ang imbis unta to saop ra sila, ang kuno naman nila ang parasan. Ila namang gipangpatay ang gipasugo sa ilang amo sa tag-iya. Hasta pang anak, ila nang gipatay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, unsa may buhaton sa tag-iya? Pamatyon sila. Yeah. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna dili ka kapatyonon sa atong Ginoo. Na dili ka kapatyonon. Kini manggong pagpangangkon ba? Sigig pangangkon pananglitan kining atong mga elected ug appointed government officials. Unsa may ilang gibuhat karon? Nangangkon sila nga sila'y tag-iya sa ilang posisyon o nangalagad sila sa ilang posisyon? Kana kuno si Vice President Sara, gi-elect na siya sa mga 32 million ka mga Filipinos. Kanang mga congressmen, namot tagpila ka na ilang votes ana, depende man as gidaghanon sa mga tao sa ilang distrito. So maglisod gani na sila kaabot gani tingali og 3 million ang kada usa ana, no? Di tingi kaabot 3, oh, di kaabot 3 million kay usa ra gud ka distrito or sa ilang kana tingaling mga party list. Dako-dako na sila kay national man na. Pero mao gyapon representative ra sila sa usa ka sektor. Tanawa ha, 54 kabuok sa committee level pa ni. 54 kabuok ang nagdesisyon aron mataktak ang vice presidente. 54. Nya mga 300 ba na sila kabuok sa Kongreso? Ang inana. Nya kinahanglan ra kunog 106, inig plenary na gyud ba? One third raman. Nagkinahanglan lag 106 ka mga congressmen para mataktak na gyud ang vice presidente sa iyang pagka-vice presidente sa level sa Congress. Imagine na, ang mga gi-elect sa mga tao nga kunuhay representative sa mga distrito nga gagmay kay mga votes nga na kuha, maoray mo impeach sa gibutaran sa kinatibuk-ang Pilipinas og 32 million. Nganong dili man nila paminawon ang tingog sa 32 million? Sila ang ila naman lang tingog nga 106 kabuok, or ibutang talag 200, bisan pa gani ingnon natong 300 kabuok, nganong ang ila naman lang tingog maoy mabati? Wa man paminawa ang 32 million, tungod na kay nangangko na sila nga sila maoy authority ug ang ila narong tingog isip Congress maonay masunod, dili na ang 32 million. Pero ang nagtuboy nila diha ang 60 million more or less ka mga botante nga Pilipinos. Nindot unta maminaw gyud ka sa naghatag nimo authority, kay maunay pangalagad. Ug unsaon man na paghimo, unsaon man na paghimo, kuhaa ang kwarta. Kuhaa ang kwarta, kay kanang kwarta maunay makapaungo nato. Pila na sad kahay kwartang nangawa ani karon niining ilang impeachment process. Sa kadako og kadaghan sa atong problema, nawa nga mga budget sa flood control, sa PhilHealth, sa PDIC, sa DepEd, sa uban pang mga departamento, sa mga malita-malita nga kwarta nga nahimong kontrobersiya, sa mga trillions nga nawa sa kagutom nga atong giatubang ron, sa kataas sa mga presyos mga palitonon karon, og niini pag yung impact aning umaabot nga impact o niya na mga gani gasugod na mga gani kaning gubat karos Middle East, pila ka buok OFW na sad nato ang ma-displace nga wa na sa mga trabaho. Mao bay sulbad niini ang pag-impeach sa vice presidente o ang pagtinabangay sa vice presidente, sa presidente, sa kongreso, sa legislators, aron pag-atubang niining dakong problema sa atong nasod? Mao ba na gikinahanglan karon ang ilang pag-away, ang ilang pag pag sana sa likwayay dihaan ang ilang pag-isip mga ngalagad sa atong nasod? Ato silang gibutaran para mulingko diha aron alagaran ang nasod, dili kay mag-unay sila winaklihay, magsinikhanay, magpinatiray, samas gibuhat sa mga anak ni Jose. Gipadala ni Jose ani gipadala ni Jacob ang iyang mga anak aron moalagad sa ilang pamilya. Oh, gaunay na noon dito makahatag og kadaot. Og ma-impeach ang atong vice presidente, masulbad ba ning mahal kay nakarong palitonon og pagkakuwang sa trabaho, og wa nay klaro nga makaeskwela pa ang atong mga estudyante? Masulbad? Mayon tang masulbad. Basin pa. Nya mo gasto na sa sila anig billions para lang yun masulbad kunuhay na mapanagot siya anang iyang confidential fund nga 125 million. Ang nangawa nga mga trillions, apil pa to mga gold bars nga gipamaligya nga porting dakuag halin, wa na ta kahibawog hain kadtong Maharlika Fund, wa na ta kahibawog hain kadtong mga unprogrammed fund nangawagtang hain na kato trillions ni. Mabawi ka to nato pinaagis pag-impeach sa atong vice presidente. Mao na basin og paninglan ta sa authority nga mao ang Ginoo. Mao nang niingon diri Pasaupan ko ang akong parasan niadtong mga tao nga makahatag og maayong bunga. Og kinsa may gamiton sa Ginoo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod mahimong uluhang bato sa kanto. Isalikway na gay nato, mga igsuon, ang mga tao nga naa sa ubos, mao na gyud nay mulihok ug mao na nay tabangan sa Ginoo, mga tumpag ang dias babaw. Mainas gyud, landslide. Ug moabot na nato dinhi sa Pilipinas. Gisalikway na ron sa atong mga leaders ang panginahanglan natong mga kabus. Ang mga nabanlas niadtong mga baha o mga lunop, wa pa gani matukurig mga balay, nag-ilaid pa sa tumang kalisod, karon naggasto na sad sila daghang kwarta para lang sa impeachment. Gipangtukod pa na nilag mga balay sa mga way balay karon, ubay-ubay na unta ang malipay. Wa gibaliwa nila. Ang mga masakiton, nangamatay na lang, wa ka kuag tambal kay wa nay budget sa PhilHealth. Ila pa lang nang gigasto para itabang sa mga masakiton karon nga nagdubli-dubli na sa usa ka kama diha sa ospital na nagigahigda lang sa sawg, di gani ma-admit tag pila ka adlaw, di mabutag room kay gahuot ang mga masakiton. Gitabang pa na nila diha ang ilang budget karon sa impeachment. Mubati pa tingitag gamayng kahayahay, pero ilang gisalikway ang atong panginahanglan isip mga kabos. Mao na, unsa kay buhaton nato ani? Secret. Ingnang imong tupad, "Mamalit lang tag slot." Napalit lang gitag slot. Ayaw gyud isalikway ang slot. Mao na ni Roy atong update. Ay, kamo ba seryoso mo kay mo mga naong? Oh, kani atong Grace niabot nag 182,576 ka slots ang atong halin, napay 517,424 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC part 2, 6,049 na ang atong halin, napay 123,951 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Naani 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Unom pa ang atong nadawat. Ang ato sang DPR para itukod og mga balay, 52,064 na ka-slots ang atong halin, 77 na kabalay ang makovered pa ani ani. Atong pakpakan ang atong namalit og slots. Salamat kaayo. Sig nalimot na sa mo unsaon pagpalit og slot, unsaon mo to pagpalit? Diha sa gawas, naay mga table diha o sa atong opisina, pwede mo makapalit og slots. Pwede sad sa atong mga bank accounts, kining ipakita nato sa screen, i-deposit lang either online or personal kang moadto sa atong bangko, sunda lang gining atong bank accounts dinhi. Ug ang atong mga GCash, pwede sa ninyo padadaan, open pa ning atong mga GCash karon. Unya pwede sad sa kwarta padala anang mga M Lhuillier, Palawan, Cebuana, RD Pawnshop ug uban pa. Ipadala lang, pero kani po mga ngan dinhi mo subaya. Mga igsuon, nakita nato nga sa atong kakabos apan naghinatagay ta pinaagi ani ato mga slot-slot, natubag nato ang daghan-daghan nga mga panginahanglan sa atong katawhan, primarily dinhi sa atong parokya. So salamat mga online parishioners o territorial parishioners. Ato lang gipakita ba na kung magtinabangay lang gid ta, di ta magsigaway, maghiusa lang gid ta, di ta magsigigubat, pagkadaghan untas kaayuhan nga ihatag sa Ginoo nato. Kita ra gyud naghatag og kadaot sa atong kinabuhi pinaagi ni aning pagsunod sa atong garbo, kasina, kasuko ug kahakog. Hinaot unta nining atong Kwaresma karon nga kasaulugan, mabuntog nato kining maong mga daotang elemento sa atong kinabuhi. Sugod dinhi sa ato mismong kaugalingon.